Sa ngalan sa Amahan, sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang grasya sa atong Ginoong Hesukristo ug ang gugma sa Dios ug ang panaghiusa sa Espiritu Santo manaa kaninyo. Mana usab kanimo. Atong iapil sa atong pagampo ang pagkanunay pagampo alang sa kahusay o kahiusa sa katawhan, labi na sa atong mga leaders ng atong mga binuhatan muhaom unta kanunay sa mga buhat nga Dios non dili yawanon nga mga buhat. O ang ato mga benefactors nga kanunay naghatag sa mga maayong buhat, pinaagis pagpamalit aning ato mga slots aron matuman ang ato mga proyekto, hatagan unta sila sa Ginoo sa mga grasya usab nga ilang gikinahanglan, labi na gyud ang maayong panglawas o kalambuan sa ilang kinabuhi. Ato karong andamon ang atong kaugalingon sa pagsaulog niining misa, atong hinumduman o hinulsulan ang atong mga sala. Tanan, nagakumpisal ako sa Dios nga makagagahom sa tanan, o kaninyo mga igsuon nga nakalapas akong dako o yamot sa huna-huna, sa pulong o sa buhat, o sa wala pagbuhat sa kinahanglang buhaton, kaya akong sala, akong dakong sala. Busa nangamuyo ako kang Santa Maria kanunay nga ulay sa tanang mga anghel ug mga santos O kaninyo mga igsuon, aron inyo akong iampo sa Ginoo nga atong Dios. Kaluy-anon ta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan ug pasayloon sa ato mga sala, dadon unta kita niya ngadtos kinabuhing dayon. Amen. Ginoo, kaluy-i kami. Ginoo, kaluy-i kami. Kristo, kaluy-i kami. Kristo, kaluy-i kami. Ginoo, kaluy-i kami. Ginoo, kaluy-i kami. Magampo kita. O Amahan, agaka ang og panalipdi ang imong katawhan ug ihatag kanamo ang walay hunong nga pagtahod sa imong ngalan ug ampingi kami kanunay diha sa imong gugma. Pinaagi sa among Ginoong Hesukristo, imong anak nga buhi ug hari uban kanimo diha sa kahiusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Pagbasa gikan sa ikaduhang basahon sa mga hari. Unya si Hilkias ang Pangulong Pari miingon kang Safan, nakaplagan ko ang basahon sa balaod didto sa templo. O gihatag ni Hilkias kang Safan ang basahon, o gibasa kini ni Safan. Unya miadto si Safan sa hari, o gibalitaan niya ang hari bahin sa kwarta. Miingon siya, gihurot pagkuha sa imong mga sulugoon ang kwarta didto sa templo, o gihatag nila kini ngadto sa mga nagdumala sa trabaho. Unya giingna ni Safan ang hari, gihatagan ako basahon ni Hilkias, o gibasa kini ni Safan at tubangan sa hari. Sa pagkabati sa hari sa naisulat sa basahon sa balaod, gigisi niya ang iyang bisti. O gisugo sa hari si Hilkias ug si Ahikam nga anak ni Safan, ingon man si Akbor nga anak ni Mikias ug si Safan mismo lakip si Asias ang sinaligan sa hari. Miingon ang hari kanila, pagpakisayod kamo sa Ginoo alang kanako ug sa katawhan bahin niining basahuna, kay nasuko pag-ayo ang Ginoo kanato, sanglit wala man tumana sa atong katigulangan ang nasulat niining basahuna. Unya gipatawag sa hari ang tanang kadagkuan sa Huda ug sa Jerusalem. Ug miadto ang hari sa templo sa Ginoo, kinuyugan
sa tanang tao sa Huda ug sa mga mulupyo sa Jerusalem, ingon man sa mga propeta ug mga pari. Ang tanan gayong mga tao, inila ug dili inila, mikuyog kaniya ug gibasa niya sa ilang atubangan ang naisulat sa basahon sa kasabutan nga nakaplagan didto sa templo. Mibarog ang hari tupad sa harianong haligi ug nanaad siya atubangan sa Ginoo nga magmatinumanon siya sa Ginoo ug magbuhat sa tanang tulumanon ug kasuguan sa tibok niyang kasing-kasing ug kalag ug sa pagtuman sa tanan nga naisulat sa basahon sa kasabutan. Ug nanaad usab ang mga tao. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Dios. O Ginoo, tudloi ako sa dalan sa imong mga kasuguan. O Ginoo, tudloi ako sa dalan sa imong mga kasuguan. Tudloi ako, O Ginoo, sa paagi sa imong mga kasuguan. Aron ayon ko sila sa pagtuman, tagai ako ginaadman. Aron akong tumanon ang imong sugo, ug ampingan ko kini sa tibuok kong kasing-kasing. O Ginoo, tudloi ako sa dalan sa imong mga kasuguan. Unhi ako diha sa dalan sa imong kasuguan. Kay nalipay ako niini. Ipahilig ang akong kasing-kasing sa imong kasuguan. Og dili aron paganansya. O Ginoo, tudloi ako sa dalan sa imong mga kasuguan. Ilinghiw ang imong mga mata, aron dili makakita sa walay hinungdan. Sa imong paagi, tagai ako kinabuhi. Tan-awa nangandoy ako sa imong mga kasuguan. Sa imong katarong, tagai ako kinabuhi. O Ginoo, tudloi ako sa dalan sa imong mga kasuguan.
Ang Ginoo manaa kaninyo. Manausap kanimo. Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni Mateo. Himayaon ikaw, O Ginoo. Si Jesus mingon sa iyang mga tinun-an, pagbantay kamo sa mini nga mga propeta, muanha sila kaninyo nga daw mga karnero, apan sama sila sa mga bangis nga mga lobo. Mailhan ninyo sila sa ilang binuhatan, kay ang sampinit dili mamungag ubas, ni ang kadyapa mamungag igos. Ang kahoy nga walay sakit mamungag maayong bunga, apan ang kahoy nga masakiton dili maayog bunga. Dili makabungag walay pulos nga bunga ang kahoy nga walay sakit, ingon nga ang masakiton nga kahoy dili makapamungag maayong bunga. Ang tanang kahoy nga dili mamungag maayong bunga, putlon og isugnod sa kalayo. Busa mailhan ninyo ang mini nga mga propeta pinaagi sa ilang binuhatan. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daigon ikaw, O Kristo. Sa atong unang pagbasa, ang hari nga nganlag Safan or Safan nagbuhat og mga buhat nga para niya maayo, kay nagsunod man siya sa binuhatan sa ilang mga katigulangan niya. Kay mao may binuhatan sa katigulangan, maayo ni kanabang gitawag natog naandan niya. Sige lang sila buhat ato hangtod nga naa sila nakit-an nga basahon nga sinulat tingali tos mga unang mga propeta nga pulong sugo sa Ginoo. Pagbasa na gyud ni Safan, iyang nakita nga murag gibadlong siya og iyang na suta nga ang gibuhat day sa iyang katigulangan sayop. Motong iyang gigisi ang iyang biste isip, pagbasol, paghinulsol, nga iyang gitigom ang tanang tao ngadto sa templo og iyang gisultihan nga sayop kayo ta. Ato na ning sundon ang gisulti sa Ginoo. Lingiyay mong tupad ing na sakto ang imong tanang gibuhat. Ina ko no. Kay naarabay uban ato yung i-insist kay maoy na andan, kay maoni ang gibuhat sa atong katigulangan, i-insist gina nato. Unya di ito nahimo na daitang mini nga propeta. Kay ngano man ang mini nga propeta mailhan sa iyang binuhatan. Kung ang iyang binuhatan gani wa muhaom sa gustos Ginoo, dili na siya tinuod nga propeta. Mini sama nang musangyaw ka nga kanang utang kolektahon gyud na, kay ang utang dapat bayaran. Unsa man na, sakto na o dili? Dagan man gyud nato, uy kolektahan na, og di mo bayad ikiha, total namon tay balaod ana. Unsa man, sakto na dili? Di ra ba maningo guys? Nga nagiklaro gina ni Kristo sa Old Testament, giingon sa na dito, buhata ngadto sa uban ang imong gusto nga ilang buhaton nganha nimo. Kung wa kay kwarta niya, sigihan kag paningil, malipay ka. Ha? Unya kung wa kay kwarta nya di jud ka paninglan, malipay ka. O di ayaw paningil. Mo nang niingon si Kristo, kung pag-abutan ni Kristo kaya namang gihatagan og hingpit nga kahulugan ang balaod, ningon na gid siya, pagpahula mo unya ayaw na mo paningil og bayad. Ana.
Kay kahibaw man sa Kristo nga kung magsigita ning paninglanay sa utang, kani manggong dautan nga buhat musangko sad sa dautan nga sitwasyon. Sama na magsikag paningil sa utang, ang resulta do na gyoy kadaot nga mahitabo sa inyong relasyon, di na mo magtagdanay, mag-away, usahay pa gani magpinatyanay. Ngana, dili maayo ba ang sangkuan mo na ang buhat gyud mao'y mo determine kung kita tinuod batang tao nga tarong or tao nga dautan. Sama na karong gi propose nato mga bright man kay na sila nga ato mga lawmakers. Ang ilang gi propose sa Congress, divorce bill gi-approve sa majority sa atong mga lawmakers. Unsa man na sila, mini o tinuod nga mga propeta. Hinaot unta kitang mga Filipinos makasabot ba? Ang baruganan sa simbahan, hinoon naman sa pipila ka mga pari, pipila ka mga obispo, pipila ka mga madre nga pabor anang divorce. Pero dili kay na sila daghan, mga mini pud na sila. Ang ato yung simbahan, ang baruganan, di gyud maayo ang divorce. Unsa may atong gi-propose o gi-practice ug mausanay ato karong present nga set up sa atong family code, ang declaration of nullity or legal separation. Dili ang pagguba sa marriage, kung dili i-declare nga wa gyoy marriage nga nahitabo kay dunay mga impediments. Pasabot ang ato rang bungkagon nga panagtipon kanang wa gyoy kasal, why sacramental marriage, pero naagi sacramental kay valid siya sacramentally, ato lang nang himuan og legal separation haron dili daot ang physical nga aspect, pero ang spiritual wa maguba. Di ba? Mao na atong solusyon. Haom kayo na sa atong konstitusyon, kay nga atong konstitusyon is pro-God. Pro-God. Nya nga atong mga lawmakers, usahay, di na nila balihon ang pro-God nga prinsipyo, adto sila sa legal ragyod, legal and physical. Nya unsa may resulta kung mag-divorce? Nalipay na ang asawa, kay wa na siya ay banang buangon. No? Lipay. Ha? Oy. Pangutan na. Moingon na siya, yes, divorce na gyud ko sa panuway dako. Unya ang inyong anak, unsa may isulti? Ang inyong anak ba nga nahimo adto, unsa may isulti? Lipay. Sige, una-una. Nya, inighuman ni mong divorce, unsa may imong buhaton, ngitag lain. Nya karon iabot na ang bag-o. Unya kay ang batasan pupariha ra man sa dadtong una. Unsa naman sa imong buhaton? Divorce na sad. Nya nanasan mo'y anak nga nahimo. Lipay na ka, nga naka-divorce na kagkaduha. Lipay pa ka? Oy, mag-anam og ka-dry ang imong kaugalingon, kay moingon ka, I'm a failure in my love life, in my family life. Failure ko. Yang sunod, sa puto na kay kastanan, mangandoy kag partner, wa nay mo punit nimo kay sa puto na kay kag naong. Di mag-self-pity na ka. Amo na ni crisis pa gyud ang imong working atmosphere, kay sa puto na kay kas imong workplace, ang imo sa mga kauban dito magsige na sa glibak nimo, animal. Awa na. Wa na kay maayong relasyon, hastas imo mga parente, wa na sad kauyon nimo kay gatakli-takli lagi in taon kag bana or asawa. Magdepresyon dayon ka. Nya katong imo mga anak nga nanagko na sad nga wa say klarong mama o papa, unsa say kahigibati ato sa puton sa kaitos tanan, magpa-attract to kay kuwang sa atensyon, magpangita og atensyon,
Muna mo apil ang mga fraternities, sororities, nga maghimog mga milagro dihas kadalanan, mamusil ang mga tao, mangawat, magdinunggabay. Nya unsa may ilang nahatag sa katilingban? Mauni atong tan-aon. Ingkaw niya kanang declaration of nullity, Father, imo mangyapon ng buwagon, at least why marriage nga nahitabo? Giprove nato na kining maong marriage dili ni tinuod, invalid ni. Nya unsa may kasagarang rason? Psychological incapacity to make a clear consent. Wa pa siya sa maayong psychological situation ni adtong pagkasal nila, kay lagi mabdos siya. No, 18, 19 edad na mabdos, wa tuyo kay gatinukhangay og ang uyab, unya napugos og pakasal kay mauwaw man nga magbusyad ang tiyan, way bana. Ang laki sad napugos og pakasal kay nauwaw og nahadlok sa kaliwat o ginikanan sa babae nga isog kaayo. Ana, mao na mga psychological defects nga makapa-invalid sa kaminyoon. Pasabot ba sa atong mga decisions, labi na gid aning mga dagkong decisions nga mo involve o kinabuhi sa tao o relasyon, sundo nato ang Ginoo. Mo to si Safan, pagka amgo niya, iyag yung gibag-o ang iyang desisyon isip hari. Nautunta ang ato mga leaders sa atong nasod, magbag-o unta sa ilang desisyon. Kana bang makaamgo ta nga sayop din atong desisyon, wa din ni mahaom sa Ginoo, wa pag yun mahaom sa konstitusyon, muna maglalis na ron na sila, pero kay lagi inigbotisyon, mudaog man dayon ang majority, kay unsa man ang atong, unsa to'y tawag anang mudaog ang majority, mao'y majority wins, unsa to'y tawag ana? Parliamentary procedure ba to na? Unsa to'y tawag ana nga desisyon? Ana, dili man ta authoritarian nga ang desisyon sa usa mo isundon sa tanan, pariha na mga taga North Korea, unsa pa nang uban diha nga mga nasod nga dili ba sige na kana ganing democratic di ay democratic. Ang demokrasya kay ang tingog mas kadaghanan maoy sundon. Mao na mudaog yun igtingog sa kadaghanan. Bahala na diha ato lang ning suwayan. Total kita na lang sa iwa mag-implement ani. O lagi kita na laywa mag-implement, pero pangutan asad ang nag-implement. Unsa may ilang kahimtang karon in terms of relationship and in relation to peace and happiness in the heart of persons. Kumusta man sila? Taas kayo ang ilang rate sa depression o suicide. Na siya. Ilingay mong tupad. Na kumusta man imong heart ron, wa ka magdepresyon, na wa ka ma-stress, ana kay nayuban diha nindot kay mga naong, nindot kaayog mga sakyanan, nindot kay mga balay, pero sus di nakatug, sigig inom og tambal kay di nakatug. May paning way sakyanan, way balay, way hapit kaon, hagok pa nga nagdagook ang tiyan. Kanang na naghigda da sidewalk, anang na naglingkod, anang na mga squatter, kanang nagtarpulin lang ang ilang mga bongbong, ilang atop, dali kay na makatuog oy. Lingkod lang nagamay, hagok na kay wa ginay kabalaka, pero kaning ni ang dagko kay mga balay kasagaran ana mga ratulon, mga warrior, no? Labi na gina mag-anam kadako imong balay, makadako sa imong worry. Kani bita din ni atong simbahan, kani atong simbahan ba? Nya natin na imong kumbinto, natong kumbinto. Moingon dayon ko sa kasagaran is mga pari nga akong ingnon, kamulay-puli din ni padre. Uy, di ko di kadako gastuhanan. Sus lisura sa danang imong gibuhat, kadako sa danang gastuhanan. Worry kay sila ana. Kamu na-worry mo? Na-worry mo aning atong dako nga kumbinto? O nalipay?
Wa man gani ko mawuri nga dako pa kay tagbayron na. Nga naman, tungod kay misalig ko ninyo nga mamalit ra gyud mog slots. Nga naagi mo palit og slot. Ang pinakanindot nga buhat nga haob kay pagtulunas Ginoo kana gyung moingon ta, love your neighbor as yourself. Higugmaa ang imong isig katawo samas imong kaugalingon. Nga naman, the more nga atong higugmaon ang atong isig katawo, kanang imong gihigugma mobaos gina nimo. Og dili man tanan, majority ana mobaos gyud naghigugma. Kabantay mo? Nya kanang imong kaugalingon og imo nang higugmaon, di man na mobaos og higugma nimo kay mao man na imong kaugalingon. Unsa may ibaos ana? Demand for more. Kining atong self magsige nig demand. Gusto ko ani, imong ihatag, gusto pagyug ko ani, imong hatagan, gusto pagyug ko ani. Mas stress ka if you love yourself, not your neighbors. Pero imong neighbor, imong higugmaon, palit kag slot. Pila gud ni kalibo ang magampo, apil kas pagampo dinhi. Di na dayon kay kumparas kumbinto, na dayon kay San Vicente Ferrer's Daily Abundant Graces or SBF dag. Kinsa man natoy wa manginahanglag daily abundant graces. Kitang tanan oy, Ginoo, ilikay ko sa kadautan, Ginoo, ayuha ko sa akong sakit karon, Ginoo, mulampos unta ni akong kuan. Mao man na ang daily abundant graces. Nya ihatag na sa mga tao nga mopalit og slot sa SBF dag. 500 pesos ra gid na siya. Asa man ka mga ambisyon nga doon na kay daily abundant graces adto suertres kay para makadaog ka. Oy, galabi ang pilde kaysa daog. Asa man ka mangitag daily abundant graces, mangurakot ka kay daghan kay kag kwarta. Oy, masakpan ka, patay ka. Nya wa pa jud kay kalinaw, sige kag pangurakot muna, daghan kay kag kwarta, mura ka gayak ka sa kwarta, pero ang imong kasing-kasing empty. Oh, di ba? Ikaduha, gusto kag healing and deliverance, kay galisod na kag katog, galisod na ka og dawat anang imong sitwasyon, painful kayo, palit og MMHD, Mother Mary's Healing and Deliverance. 1,000 ra gyud na siya na nakay healing and deliverance. 1,000 pesos. Di mong palit ana. Gasto gani ka dito tag 10,000, tag 5,000, tag 20,000 para lang pag check up lang nimo. Kanang check up lang daan ba mo ato kag ospital, kanang mga laboratory, labi nagmaapil na ng MRI unsa pa na diha. Oh, Jesus, dako na kay gasto, check up ra na. Pero dinhi palit lang kag slot, healing and deliverance. Cancer patient man ko, Father, palit og slot. Nawa, di ba ang stage 2 mo, stage 4 na. Mo stage 4. Ingkaw niya pa din, wadi ko ma-healed. Pero tininuod gitong imong pagpalit, mahibong ka, nga di jud ka mabalaka nga ni stage 4 na ka. Wa gyud kay kabalaka, naa nimo ang kalinaw o kalipay. Mao lagi na ingos Jesus, dili na sa physical aspect ang atong binuhatan or ang atong kaayuhan maila. Naa sa atong buhat, relax na kay ka, malipayon kay ka, malinawon kay ka, you are already healed. Pero wa kay sakit, pero ratulon kay kastanan, muingon dayon ka, ngano man nga kapoy akong lawas, inig check up, wa man ko'y depekto, normal man tanan, anong di man ko katog, nganong maglisod man ko ginhawa, pero inig check up, normal man tanan. O, di ba? Ngano magsige man nig sakit akong likod, di man ko hapit ka, barog inig check up, gamay ra man kay depekto. Ngano man ni? Oy, ang resulta na wa ka ni palit og slot. Wa kay healing and deliverance. Testingi lagi. Kamo no, di jud mo muto. Ang tinud-anay mga igsoon, kana bang ang atong gugma para na sa community, labi na gyud para sa simbahan, para sa mga kabos, para sa mga dinaog-daog, para sa mga labing ubos. Kung kana na gani mo'y atong tagaan o gugma o pagpaambit sa atong grasya,
there is healing, holistic healing, divine healing in ourselves. Una, sa atong tubag sa Salmo, niingon kita diri nga, unsa man? O Ginoo, tudloi ako sa dalan sa imong mga kasuguan. Kay ang sugo sa Ginoo dili ang sugo sa tao, mo'y maghatag natog tinuod nga kaayuhan ug kaluwasan. Kining atong nasod nga karon gi daog-daog, gibiay-biay, mura na lang tagi katawan sa taga China, di na takasod ngadto anang atong saingan anang barko diyang gubaon, di na ta ka-resupply kay gibantayan na, mura na lang tag mga piso nga kupugan sa agila. Di ni masulbad pinaagig armas, di ni masulbad gani pinaagig legal matters gyud nga kanang atong ipamugos ang atong kunuhayng balaod. Kay doon na sad sila dito'y legal nga baruganan. Unsa may makasulbad ani? Diyos nung pamaagi, gugma, pagsabot-sabot, pagpaubos, ang pagpakita nga nahigugma sad ta ni anang mga tawhana, ang ato mga silingan nga nasod, ato sang gihigugma. Kana mo'y saktong buhaton, aron mubaw sad sila gihigugma nato. Kay kun ang kasuko o ang atong pagsigig condemn nila mo'y atong ipasa, magsigi sa na sila kasuko o condemn nato. Matod pa ni Kristo o matod sa mga propeta o matod sa mga apostoles, kung unsay atong gitanom, maorasay atong anihon. Sige, katapusang lingi sa imong tupad. Ing na sugod karon tamnan tikag gugma. Sugod karon tamnan tikag gugma. Nya moingon sa na imong tupad, patyon ko ng gugmaha. Asag di lang, sige hilang yung tanom, madugay tubo ang gina. Na isay mamatay imong gitanom, sige hilang tanom. Di jud ka maalkansi, mutubo ra gina sooner or later. Makaanig yung kagugma. So kamo mga asawa, tamni gugma ng inyong mga bana. Muani jud kagugma, bisan pagkatong iyang kabit tamni gugma, muani jud kagugma. Nay na problema kay karon nga mga ginikanan, magsigig text nako, pader unsaon ko ni akong mga anak, din maminaw nako, din gani mutahod nako, dali pa jud kay masuko kun akong badlongon aning ilang kaadik aning cellphone, kaning computer, masuko na gyud. Wa nay klarong oras sa pagkatug. Ako dayang giingnan, kadaghan ba aning imong gipangsulti kapoy paminawon. Usa ra gyud solusyon, tamni o gugma. Higugma ana ang imong anak. Maura gina, mubaws ra gina sooner or later. Ayaw pagsigyaw-yaw, higugma. Ingka unsa o man paghigugma, nako mao na nay mangutana nakas Ginoo. Kada nimo ampo, Ginoo, tudloi ako sa dalan sa imong kasuguan. Kay ang sugo sa Ginoo gugma. Maogi number 1. Mabita na kaning akong isigig promote dinhi kanang gi-practice na Moscovici nga among grupo. Ampo, alagad, antos. Ana gyud? Triple A. Ampo, pangayuas Ginoo, Lord, unsaon ako pag-alagad kining mga buangon akong kaubas balay. Mingon dayong Ginoo, unaha usag antos. Ayaw pagsigyaw-yaw. Mo na ampo, alagad, antos. Sige lang jud nagbuhat. Ang Ginoo na mo pahilo na sa tanan. Kay if God is with us, nothing is against us. Manindog ta. Mga igsoon, ang kamatayon o pagkabanhaw ni Jesus mao ang labing maayong butang nga nahitabo sa atong kinabuhi. Malipayon o masaligon kitang moingon, Ginoo, pun-a kami sa imong kaayo. Ginoo, pun-a kami sa imong kaayo. Nga dadun sa simbahan ang mga matuhuong Kristohanon, ngadto sa dalan paingon sa mga mithi sa gugma, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, pun-a kami sa imong kaayo.
nga ang mga kabus dili mapahimuslan ni malingla sa bakak ug ambisyosong mga pangulo, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, pun-a kami sa imong kaayo. Nga ang mga biktima sa inhustisya makaangkon na sa gihikaw nila ug makakaton pag-usab sa pagsalig ug sa pagpakighigala, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, pun-a kami sa imong kaayo. Nga ang mga masakiton ug ang mga himalatyon makaangkon og kusog gikan kang Hesus nga mianhi aron tabangan ang mga masakiton ug mga walay ikasarang, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, pun-a kami sa imong kaayo. Nga si Halangdong Teofilo kamumot, isipon unta sa Ginoo nga takos nga mabayaw ngadto sa altar sa mga santos, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, pun-a kami sa imong kaayo. Nga ang mga proyekto dinhi sa atong simbahan pinaagi sa pangama ug paggiya ni San Vicente Ferrer, magmalampuson ug mahuman unta sumala sa atong mga giplano ug gipangandoy, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, pun-a kami sa imong kaayo. Nga ang tanang mga benefactors ug donors sa atong simbahan nga mihatag og pinansyal ug lain-laing hinabang ug alang sa mga nagtrabaho dinhi sa atong mga proyekto, nga hatagan unta sila sa Ginoo ug daghan pang mga grasya sa ilang kinabuhi, malikay sila sa mga kadautan ug mulampos unta ang tanan nilang mga paningkamot, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, pun-a kami sa imong kaayo. Nga ang mga nangamatay sa katapusan makadawat na sa ganti sa ilang paghago, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, pun-a kami sa imong kaayo. Langit nung Amahan, ikaw ang among kusog o hinabang. Dawata kining among mga pag-ampo nga gituboy dihas gugmag pagtuo pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Pagdaigod ka Diyos, Amahang langit nun, ningka sa damo, mga masalay pun, ang panubino, nga abot sa Mga igsoon, pagampo kamo aron kining ako ug ang inyong sakripisyo, dawaton unta sa Dios Amahan makagagahom sa tanan. Dawaton ta sa Ginoo ang sakripisyo gikan sa imong mga kamot, alang sa pagdaig paghimaya sa iyang ngalan, alang usab sa atong kaposlanan ug sa tibuok niyang santos nga simbahan. O Ginoo, dawata ang among halad kining sakripisyo sa kadait, maghinlo unta kanamo sa hunahuna ug sa kasing-kasing ug maghimo kanamo nga kanunay nga mahinangpon sa pag-alagad kanimo, pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Ang Ginoo manaa kaninyo. Maanaa usab kanimo. Ibayaw ang inyong kasing-kasing. Amo nang gibayaw ngadto sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoo nga atong Dios. Angay ug mataro. Santos nga Amahan Dios nga tunhay makagagahom sa tanan, angay ug matarong gayod nga magpasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanang dapit. Kay pinaagi sa imong hinigugmang anak, imong gitukod ang among banay sa katawhan, pinaagi kaniya imo kaming giuli nganha sa imong kasamahan tungod sa imong kaluoy. Busa matarong nga ang tanang mga binuhat mag-alagad kanimo, ang tanan mong mga tinubos magdaig kanimo,
ug nga ang imong mga santos magpasidungog kanimo sa hiniusang kasing-kasing. Ug busa uban sa mga anghel ug mga santos sa langit, nagasangyaw kami sa imong himaya duyog sa ilang wayhonong nga pag-ingon. Santos, Santos, Santos nga Ginoo, Dios sa kagahuman, puno ang langit ug yuta sa imong himaya, usada sa kahitasan. Daygon ang nagaanhi sa ngalan sa Ginoo, usana sa kahitasan. Santos gayud ikaw o Ginoo ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadala ang imong espiritu aron pagsantos nining mga gasa aron mahimo kini alang kanamo nga lawas ug dugo ni Hesukristo ang among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon mikuha siya og pan, mipasalamat kanimo, mipikas ug mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon, dawatag kini ninyo nga tanan ug kan-a, kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi, tapos ang panihapon, mikuha siya sa kalis, mipasalamat kanimo pag-usab, mihatag ni iningadto siyang mga tinun-an ug miingon, dawata kini ug panginom kamo nga tanan gikan niini, kay kini mao ang kalis sa akong dugo sa bag-o ug tunhay nga kasabutan, ang dugo nga iula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tao aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Si Kristo namatay, si Kristo nabanhaw, si Kristo mabalik ngayon. Aron paghandom sa kamatayon o pagkabanhaw ni Hesukristo, nagahalad kami kanimo Amahan, niining pans kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip nga ngayan nga moatubang ug moalagad kanimo. Himuang nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo, magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himuang nga mahingpit kami diha sa gugma uban ni Francisco ang among Papa, ni Jose ang among Arsobispo, ug sa tanang mga pari, mga reliyoso ug mga aktibong nag-alagad sa simbahan. Hinumdumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay, labi nang among gihandom karon ug kadtong nabiktima sa mga gubat ug kalamidad. Malaumon nga mabanhaw sila ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy, dad-a silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluy kaming tanan hania nagsimba dinhi ug ang nagsimba diha sa online nga mga misa. Himua kaming angayan nga makaambit kinabuhing tunhay uban ni Maria, ang inahan nga ulay sa Dios, uban kang San Jose ang iyang putli nga bana, uban sa mga apostoles kang San Pedro Calungsod, San Lorenzo Ruiz, San Vicente Ferrer ug sa tanang mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila amo ikaw nga daygon ug amo ikaw ang himayaon, pinaagi ni Hesukristo imong anak. Pinaagi kaniya uban kaniya ug diha kaniya gihatag nganha kanimo makagagahom nga Amahan, diha sa kahiusa sa Espiritu Santo ang tanang dungog ug himaya hangtod sa kahangturan. Amen. Maghiusa kita pagsangpit sa atong langitnong Amahan ginamit ang mga pulong ni Hesukristo.
Mangayo kami kanimo Ginoo nga imo kaming luwason sa tanang dautan, hatagi kami sa kalinaw na ining panahona, aron tinabangan sa imong kaluoy, mahalikay kami kanunay sa sala og mahilayo sa tanang kasamok, samtang nagapaabot kaming malaumon sa pagbalik ni Jesucristo among manunobos. Kay mo man ang gingharian, ang kaumog ang himaya, hangtod sa kaangkuran. Ginoong Jesucristo, nag-ingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa ang among mga sala, kundi ang pagsalig sa imong simbahan ug sibo sa imong kabubuton, hatagi kami sa imong kalinaw ug kahiusa, ikaw nga buhi ug hari hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay manaa kaninyong tanan. Mana usab kanin. Ipaambit nato ang timaan sa atong panag-inig suunay. Kordero sa Dios, Nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluhi kami. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluhi kami. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, hatagi kami sa kalinaw. Kini ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, bulahan kitang tanan nga gidapit alang sa iyang santos nga bangkete. Ginoo, dili ako angay nga mokalawat kanimo, apan ipamulong lamang ug mamaayo ako. Espirituhanong pagkalawat. O Jesus, nagatuo ako nga matuod kang anaa sa labing balaang sakramento. Gihigugma ko ikaw labaw sa tanang butang, ug nagtinguha ako sa pagdawat kanimo sa akong kalag. Sanglit dili man ti ka madawat karon sa paaging sakramental, umari ka sa akong kasing-kasing sa espirituhanon nga paagi. Gihangop ko ikaw o gihiusa ang akong kinatibuk ang kaugalingon diha kanimo. Ayaw itugot nga mahimulag ako kanimo. Amen. Every day I sing to you with all my heart. Hear my prayer, I raise them all into your hands. Come to me and keep me safe in your arms. Strengthen me to face the day for you I stand. Even if there's sadness, die with me and fill me with your joy that lasting. Lord, help me understand to follow your commands. I entrust my life into your care. My Lord, fill me with your love, fill me with your truth, fill me with your kindness. My Lord, let your goodness shine, let me speak your truth, let me be the bearer of your love. Magampo kita.
O Ginoo, naghatag ikaw kanamo sa lawas ug dugo sa imong anak, aron pagbag-o sa imong kinabuhi dinhi kanamo. Sa imong kaluoy hatagi kami sa dili ka duha-duhaan nga kaluwasan, ug dad-a kami nganha sa kinabuhing way katapusan nga among gisaulog niining Eucharistia. Pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Usas mga nindot nga gasa nga atong nadawat karon mao ang gasa sa Diyos non nga kalinaw. Nya mahitabo ra ni kun ato gyong puy-an ang mga pulong sa Ginoo, dili lang sa ato rang mga naong o mga pulong sa ato gyong binuhatan. So salamat sa nagpuyo sa pulong sa Ginoo nga gugma ug nipalit natog mga slots. Ang atong update sa slots mao kini is BF DAG. Ang atong halin iabot nag 27,017 ka slots. Naapay 32,983 ka slots nga available, tag 500 pesos per slot. Nya naasad ni 16 slot challenge nga tag 8,000 per challenge, na nasad tay 76 ka 16 slot challenge sa SBF DAG. Nya ang sa atong special slot nga Mother Mary's Healing and Deliverance para sa Kapilinya di Fatima, na abot na sad ang atong halin og 2,986, na apay 3,014 ka slots nga available, tag 1,000 pesos per slot. Naasa ni siya 20 slot challenge nga tag 20,000 per challenge, nakadawat na sa tag 11 ka 20 slot challenge. Atong pakpakan ang namalit ni ini. Salamat kayo. Padayon lang itag palit, as mamayo pag mo invest ani kaysa armas or sa mga uban pang mga kalibutanong butang. Nga ato sang DSAP investment slot, padayon ta nga nagdawat ni ini tag 500,000 pesos per slot with 25% interest per annum. Nga nasa ni imbitar nato nga mo ato ni dinhing ipahibalo ang Love Flock Love of God Community. Doon na sila'y Reawakening Seminar on Life-Giving and Transforming Power of the Holy Spirit. Karoning June 29, karong Sabado, og 7:30 a.m. to 5 p.m. anha sa Love of God Community Center diha sa may Yati, Liloan. At bang rani sa kanang Yati nga high school dool ra diha, no? Akibaw naman mo ana tingali niya for free registration rani siya for youth and adult ages 15 and up. Yeah, for inquiries na tanawa lang, kontaka lang si Bia Kunde 0917-481-0153. Makatabang sa ninato sa pagbag-o sa atong kaugalingon through the power of the Holy Spirit. Muna ni akong giingon, ampo. Usan ni kapaagis pag-ampo aron makaalagad ta ug makaantos ta sa atong kinabuhi. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manausab kanimo. Og manalangin kanato ang Dios makagagahom sa tanan, ang Amahan, ang Anak ug ang Espiritu Santo. Amen. Nahalad na ang misa, ato ning padayonon pinaagis pagpalambo sa gugma, kalinaw ug panagdait ni Kristo. Salamat sa Dios. Ama